Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, libat! Nganong imo man siyang gibiyan? Oh, kuan sir. May dautang mahitabo gani ni Venus. Ikaw gyud ang akong gukdonan. Nahibaw ba ka? Gaduna na siya problema sa kasing-kasing. Oh, unsa sir? Kini lang ang ikasulti ko ni Morrison. Usbon ko. Kung may dautang mahitabo ni Venus, ikaw gyud ang manubag. Unsa? Nahibaw ko. Nga ikaw ang nakaingon sa iyang pagkaatake. Busa. At timanagyod ang among anak. Nagkasabot ka ba sa kong isulti, Layla? Kuan, Bimbo. Maramang kung nalain na imong gisulti, oy. Ayun lang taong nahilap di si Rickson siyang trabaho. Magtarong na raba ko na siya siyang trabaho. Gipasakitan ko ninyo, Layla. Kiinsulto ko ni Rickson. Kihagit ko niya pinagis pag-ilog ni mo, kikan ako. Nagsalig siya kay labanan siyang Tito Luisito. Pero karon nga kumatos pa si Tito Luisito. Wala'y makalaban niya. Ha? Munang ikaw, una agmayo ako gisulti ni mo, Layla. Ikaw rin makalawas koreksyon siya trabaho. Kung ubalik ka na ako, ipasalig ko. Pasakaon ko ang posisyon ni Rickson sa company. Apan kung di ka mubalik na ko, lisod-lisoron siya sa kung iyan. Hangtod nga mapahawa siya, nga way madapisan kamay. Daoy, kasakit sa dadugan na imong gipanulti, Bimbo, oy. Minal dito naman na. Di man tali mahitabo pa. Kung wa pa ko pasakitin ni Rickson, Layla. Ibutang si mong una-una. Suod mi. Ako kang pagasawunon. Pero giilog kanya gikan ako. Ako na naasa na. Way butang tao, eh. Nga magpabiling buutan kung mo na'y maigo sa insulto o pag-traidor, Layla. Hala, oy. Kalibog mo yan, oy. Usarag yung ibutang si mong una-una. Di man ikinipagaya. Kung mo balik na kanako, way mahitabo ni Rickson sa company. Sige. Bye. Oh, Todd. Manawag ko mo sa cellphone anytime na gusto ko. Ayaw nang gibuwag ni mo ang imong cellphone. Kung gusto kang way kubot. Hala, oy. Kahilakon man ko. Pa, kahilakon lagi ko pa. Nakabati ka sa gisulting Bimbo pa. Elisa na kanila. O si Rickson ang ilang lisod-lisodan ko dili ko mabalik ni Bimbo. Asa may akong buhaton pa. Seryoso na ni. Chronic stress mo ay nakaingon sa iyong problema sa kasing-kasing, mister. Ha? Nakasilati siya og sobrang depresyon ug anxiety nga nakapatake ni. Buhat ang tanan para maayo siya, Dok. Kinahanglang mahimong active ang pasyente ug mawa ang iyang depresyon. Kinahanglang magatug na siya mayo ug lubaw sa tanan, hatagan niya bili ang iyang kinabuhi. O kamong suod lang niya ang magatabang niya para mausab ang panglantaw niya sa kinabuhi. Gawa sa medikal nga panginahanglan. Unsa? Sa laktod, mas makaayo niya
ang malipay siya. Kinuo ko. Doktor, Oh. kumusta na ang akong anak, ha? Sir? Magsulti tagmayo karon Rickson. Doktor, mahimong makiksulti nimo sa imong klinik. Ganong naghinuktok naman sad ka diha, Nag-uulang gid ko inig pagkakoma ni Luisito, Tikoy. Pasti na, ma'am. Naunsa na ka dito sa opisina nila, ma'am, no? Sigurado kong nakagubot na gid karon. Pero may mga opisyales ang kumpanya ni Luisito. Nahibaw na sila sa ilang buhaton. Agoy, dili gudi maayo nga mamatay si Sir Luisito, no? Mulag, Tikoy. Ma'am, mihigat na sad ka. Dali. Dali, ma'am. Ari na gyud. Diri lang sa kundughan hilak, ha? Kana. Anda mong taganang akong dughan sa pagsawd sa imong mga luha. Ug isaad ko nimo, ma'am. Matuwad, matikilid, o magbitay man nga atong kinabuhi. Unungan ko kayo ikaw. Salamat, Tikoy. Mahadlok gid ko sa kamatayon ni Luisito. Kay wa pa siya kapanugon lagi. Ay, maog importante ang pagpanugon. Ayaw kahadlok, ma'am, ni ko. Anda mong tagana nga musaga kay kanimo. Oh. Ikaw na. Ako. Imo kong kita dili sa ospital. Oh, Importante pa kita ko nimo. yataki mo ka. Kinahanglang madoktor ka. Nalipay paghihapon ko, Rexon. Nga ikaw ang una kong nakita. Niyan ang imo nurse. Rexon, please. Ayaw ko piyaki. Venos. Ay, baby. Oh. Kumusta ka na? Okay, ako pa. Sakit lang akong lawas. Ug ang akong dugan. Din ikaw na, Venus, ha? May importante lang ming panagsultihan si Rickson sa gawas. Sige pa. Rexon, balik ka ba ako din Mubalik siya. Ahay nang akong cellphone pa. May tawagan lang ko. Unsay huna-huna mo karon sa akong anak. Ha, Rickson? Sir. Sorry. Dili ka na ang gusto kong madungog gikan ni mo, Rickson. Sud sa dugay ng panahon, nga nahimo kang hinigugma sa akong anak. Gawa ko manghilabot ninyo. Bisan pa sa imong kaway ambisyon. Ipasagdan ta mo. Pero, karon nga nasakit ang akong anak, tungod nimo. Kinahanglang mamahimo ka ng responsable, Rickson. Makigsulti ko ni Luisito. Ayaw na karon, sir. Kumatos pa si Tito Luisito. Okay. So, ikaw lang ang kinahanglang mo desisyon para sa kong anak, Rickson. Ako ning hunaw-hunaw og maayo, sir. Kinahanglan yun, Rickson. Tungod kay ikaw ang nakaingon nga nasakit ang akong anak.
Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Pa? Sorry ha. Mon, sorry nga. Nga nangilat ko nimo ha. Ingat sila. Bisan ko na magkumaon sa kataw. Makabatiran man ko na sa ko isulti. Naway, ano na drama naman noon niya ako kinabuhi pa. Pero, kinala may baw na kastinuod. Basi noon niya dili na ka makamata. Kinala makakumpisal ko nimo. Ang tinuod. Di mangyog ko nimo anak ba? Artistahon ramang ko. Gi-audition naman ko, Sir Diggs. Aron ako'y makasunod sa imong katigayunan. Unya, ako sila mahinan. Pero nausap ako na pa. Kung maulian na ka, bubiha na gyud ko din sa inyo. Mura manog ako'y nagdagtimala sa ginabuhi ni Rickson. Mao nga, pagkaayo ha. Kay mubiya na ko. Mupauli na lang ko sa amo. Aron dili lisod-lisod ni Bimbo sa Rickson. Venus, Maayo kay may ani kadayon, Bimbo. unsa man imo? Drama ni? Dili ni drama, uy. Kalit lang kong giatake. Wala man ko ko'y tugtog. Unya, kung makunahon ako ni Laila, mura kong mamatay sa kasuko. Kalma lang. Okay na ang dagan sa panahon. Unsibot mong ipasapot, Bimbo. Nagawngan ko na sa ilong si Layla, Venus. Nahibaw kong mubalik siya nako. Kundi siya gusto, nga gubon ko ang panrabaho ni Rickson. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!